Nya, musta naman to yung kuan ni ikong itong yung surprise na husay na. Ah, no, sir to pre kay. Ha? Ihatag man yung kwarta tanan. Ita. Ito klaro sa siya pagka lista niya ba? Di mo na resulta pre basta idara na gani ba nya. Ang nakasipyat adto niya. Ngalan ra gyud ngalan. Pero Ngalan numero ra gyud. to sakto no. Imo ha 1 for 3. 1 for 3. Nya ka buyo 1 for 3. Nya ni gawas 1 for 3. 1 for 3. Ako gidaog. Ha? Problema to nabaylo ang number. Nabaylo Bisa ko ang number na dito na ni Boyo noon. Ah, oo. Tang mo to. Pero na okay naman ka pre. Okay na pre. Pero ang kwarta na gini mo. Nana na akong kwarta. Ang imong daog, pila man to? 10 pesos? Kuan, balik 4,500 undaw. Straight man to. Itong puso. Yo. Sige nakaon ni kuan eh. Sabta pa. La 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 la. Lambahan. Lami na kanaya ba? Tonyo. La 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 la. Dapat- la. Unsa man na? Lo, Red suktong. chili. Ha? Suktong? Wah. May soft drinks sa ako'y masoy. Hindi gining basta apos tagiya ba no? Taha kayo. Nya. Ya, sige ra magstorya dia, di mo minom. Ay baso sa baginaw no. Saan mo kilo man pre? Tanam do may balik kay Kung gita. mas dalag baso sa Oh, ulit ko chichiriya ka tabi. ngano man Pwede ha. pre. Ayo, kurta na makadaw surtis ka. Ako daw ni Shirtis. Wa mo gapo gid ako gatos ka na to. Ito ba wala ka? Sa. Sa juga gahat. Wala man kagahapon. Oh, at ka na to taton lang kondo. Okay. Ano ga ito nga? Duwa nga. Ako Sige, tanan. Durot na. Pakdot. Sige, harot na ni. Tagmamiso tanan. Sa. Dingdong. Dingdong. Na. Ay, kita pisod dindong ko man. Sa. Gigi palit mo. Palit ni. Pili kwan pre. Ani na lang pre. Hmm. Para mabahin ta kato chichiriya nga dagag sud. Dagsod. Oh. Ayaw to chichiriya nga usaray suda. Chichire dagang sud na day. Dagsod. Oh. Para nang Chirya ka to. rimbi dagag sud na punit. Sa. Para nang Kurta elementarya na ay. Ay na makauna. pagpalit lang chichiriya to pre kanang kwan. Happy na lang. Happy. Oh happy. Happy nga. Happy. Extra hot. Mani? Shalala. Di ko nang mani pre makadaot tas tingog ko gi. Bar ba kana ako nga. Mahira ba ko mukanta. Singer eh. Oh, Sa. gawas lang ninyo kay mga yapag magtingog. Bida. Sa una pre mo day. Ngano man. Sige, palit mo. Palit na pre. Palit na. Sige mo ni. Ayun ang Baso, happy ha. baso. Happy, pili lang baso katong tagkuan tag 150 ang usa. Kalibo nga. Ay, katawa dia. Bida. Sige, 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 sige. sige. Ha? Intro. Kalimot sa akong tabrito, smoke ha. Ha? Okay. A few moments later. Iba ko gapon pre. Oh. Si Buyog, si Crispin Galales. Nya. Tungod sa surprise ba kasi kung na may bagong sideline ron. Ang isyu ng surprise ko Oh, kayo. Oh. Nya daw. Nakadaog si ang nakadaog gid on tadto si Spin? Buyog O nya. o si Crispin. Sayo paghatag ang kanang Ticket? O Ticket? ticket yang ngalan sa Ship ya tong ikong. sipit ni kong ga. Ay ane, din ta magstorya na gahapon ra magana. O gapon ra Karon pero karon ato storyan. pabuto na to si Kor. Gaya tong crispy eh. Kanang Pre. Ano? Pre. dapat Kuyawa. ba pre. Siya tayo mapalit sa makaon ron kay chichirya ba kasi may nakadaog lagi. Palit og duha ka buhok pre kay reserba man usa. Mahala manghungan ba siya? Sa Ano ba jud? lagi na tagpiso lagi. Ingo mo ka Piso? Dagsod. Ada hagsod man. Ang tagpiso ka sod, gamay ra kayo. Katos pinta. Balik kay dagan. Katos pinta piso para palit para ba to bukas? Ablian? Di. Inihom na. Gigi, o anong na ba kayo? Sama na, tanahon na lang na. Dali. Power man ako kay ko sa biyahe layo kayo. Bro. Bro, dali kaya pa lang ikaw ka pala, tiyara pa ng korta. Ikaw, Kaya mawarta. lami na pre. Mi anay. Binda gini makatrabaho tag Uy Masoy no? Uy masoy. Uy Masoy. Ano ba Libre, na libre pirmi ang kwan, ilim nun. Naman ay Sponsored ka na. by- Sponsored. Sponsored ay. Tonyo! Dali. Muna sakto nga. Mga barkada ba nga. Maligaw kita kay. Dapat ikaw itong malibre pre kaya. Kung saan ko man nga gibayad ko sa utang dito. Wah. Ang utang dito si kumil akong daw Sige. 4 mil ra. Gusto ba ko 1,000? Wah. Alak kalamihan gini. Siyempre. Ay, Murag kwan? Murag suktong? Tuk-tuk lagi. sponsor ko. Reklamo dia. Sa Wala mga. ka nindot anong linuna kay sponsor automatic na da yun. Kuha nila na pre. Kapay dagan.
Ha? Mapidagan. Nya. Oh. Dah sana, pag ganun magkahurutan na, no? Ganda niya. Usa karton. O ana gitri matagam man gini mga mod. Madagayda gid ang mga kuan bro. Manay usa sa ikusugan bro ng product sa padre. Ang kondisyon man na pre. Kay pil jud mo unsay kuan sa kuan ba? Ginom ba? Dili sa uban nga Tanglas dili ka, kutok. tanglas. Dili ka abot jud sa Tanang mulahos kita rin ba? kinamig kanigod usa mo digod ko kuan. Mulahos. Balik bigyan. Napay gipamu sa lawas. Tambal mo ni sa pre. Pagana ni. Gusto gani mo Ayab ayab. ba ikong Jug-jug ba? Jug. sa imo naman ang bubog na ka? Dili ang rigor. Lahat kayo kay dang basta plastic magut. Ah. Ya, Nagkadaghan man. Asa man ka? napar bagulakaw. Oh, Sa? sa ato ba? Kami nanduhan ni eh. Adi, ako mo ron rice for dadon ko ni. Oh. Lakin Patasan. bidang ning inuman eh. Lagi. Ngano? Ya, seryo. Kamu na. Oh. Laki bagulakaw oh. Ay pati wa supay inom day. Dili. Saon mo Natag- na may lain. Kuma na po. Mahilang na. Mula sila may inom eh. Ngari ko. Ano man eh ha? Anong bidala man Tasa yan? ni mo eh. Hul! Kamu na. Ano, nga. Sa bidang daw